TGIO Sunday! To those who don't know me, I'm Hurry. So this part daw, I'll be giving a message daw, short message. So it's Christmas, you all know it's a Christmas season. And instead of wanting stuff this Christmas, ang uban gani gusto uyab na lang ako for Christmas, Lord. We're the ones who are asking gifts from God, but it's not our birthday. We are actually celebrating His birth in the Christmas season. Tapos kita pa ang kapangayo, di ba? Baka kayo mga nao. So this Christmas, let's be the ones to give back to God. You may ask me, how can I give back to God? Hurry. Well, I'll give you two examples. First, very important, all of us are gonna be having Christmas money this Christmas. Dagan maghatag kwarta sa to, mga tita, tito, mama. So never forget to give back God's tithes and offering. In Malachi 3:10, God says that we test Him in this. So let's test Him this Christmas season by giving back what is His. If we take God in His word, He's gonna pour out the floodgates of heaven for us and return us so much blessing. The second way we could give back to God is by doing more. We take God in His word when He says that we serve by the power, by the strength that He supplies, so we will never run out of strength when we serve God. Let us not be the lid to stop God's work in GCAF. As we look at our leaders and our pastors in their walk in faith, let us also desire to do more for God as they have been doing for our benefit. My prayer is that GCAF will continue to nurture leaders who really love God and are committed to do the Great Commission and to do the Great Commandment. Happy Inside Out Sunday, everyone. I would like to say thank you for all the young people and single professionals who are serving right now in the church. Just continue to serve God or on the ministry that God has entrusted to you. And my advice is, do the things that is pleasing in the eyes of God, because in His own perfect time, you will have your own reward. God bless everyone! A pleasant Sunday, GCAF! Today is a special Sunday because it is Inside Out Sunday! So for everyone's information, Inside Out is the youth and a single adults ministry sa GCAF, wherein gihatagag avenue ang mga youth nga makaserve sa congregation. O karon nga adlaw, happy pud mi nga i-update sa inyo unsa ang mga happenings and breakthroughs sa Inside Out for this year 2020. So Claire, unsa ang imuhang na-remember for the month of January? So we started our January with a game night fellowship for us single adults. So Inside Out is a youth ministry, but last 2018, we've merged the youth and single adults to build relationship for each other in the same life stage. Yes, Claire, agree gid ko sa imong giingon nga dapat ma-build gyud ang relationship gikan sa mga kabatan-unan hantod sa mga young professionals. So how about February? What have you learned in the symposium called True Love Wins? Yes, as I remember no, as Pastor Dennis og iyang wife nagkandak sa True Love Wins. So it really reminds me as they discuss nga unsa gyud ang biblical perspective sa love that is pleasing to the Lord and the right relationship gyud nga imuhang i-invest sa matag isa sa people nga gi-entrust ni Lord sa imuha. So how about sa imuha, Claire? Unsa imuhang na-learn for that True Love Wins? So what I've learned in the second night, no, nga, wait for the right time, gyud nga you pray for your perfect one. So my goal is nga courtship leads to marriage, gyud. So mo gyud dapat na atong perspective, no, mga students na mga single. So last day of February, we conducted or participated our family glow run in pursuit of healthier church family. So I am glad nga kanlang na successful gid to siya no nga event, even though nga nanatoy COVID scare, no, but salamat sa Ginoo gyud. So bibo kayo ta ato, no. Yes, Claire, agree gid ko ana kay it is the first time gid nako naka-experience o kanabitang about that family glow run. Then happy ko kay na-invite na ko ang ako ang papa o akong pag-umangkon, then nagkabanding gid kay me. It's a memorable time for us.
Then as a church pod no, wala lang siya, daghan pod kay sa ato nga nag-participate ato. Wala lang siya na limit diri sa GCAF but naka-invite pod ta, naka-influence ta og other churches wherein nakita gid nato nga unsa gyud ka importante nga magkabanding ang matag isa ka pamilya. Yes. So also, we have a monthly gathering for the campuses called T180. So what is T180? T180 stands for Transform 180 Degrees, wherein it is an avenue sa atua nga makashare ta about Jesus sa mga students. So for this year no or last year nakakandak ta og 3 campuses by 3 clusters no for the west, sa east o sa central. So happy kayo kay nahuman pud nato ang series for the month of March about #struggles wherein natudluan ang mga students unsa gyud ang pag-proper way sa pag-use sa media sa mailahang mga gadgets. So naka-help gud siya para sa ilaha. So we also have a weekly gathering for single adults and youth called Unite every Thursday nights. So but sadly, stop sa ang physical gathering. So nagkwanta sa Facebook premiere, then shifted to Zoom for personal interaction. So we have 2 schedules na sa Unite, every Thursday for single adults and every Saturday night for the youth or students by popular demand. So nahuman na namo no ang lesson, ang atong series nga Rethinking Christmas with a Christmas Party. So what have we learned in the 5 episodes sa Rethinking Christmas? So we are blessed gud no nga naka-cope up ta ani nga series about rethinking Christmas because personally it really changed my perspective. Kay sa una kay it's about Christmas kay mag-celebrate, magkaon, it's about gift. But as what our speaker says gud no that Christmas is not about the gift nga imong ka-receive or it's not about the bonding or the Christmas light, the Christmas tree. Ako ang na-learn dito that Christmas, it's all about celebrating the birth of our Lord Jesus Christ. And as what Kuya Ron says no, sa ika-5th nga episode niya sa Rethinking Christmas, that we must be grateful, good kang Lord, sa tanan nga mga gihimo niya sa ato ang kinabuhi. Yes, because it's the most wonderful time of the year. Yes, dapat mapasalamaton kita sa Ginoo sa matag adlaw sa ato ang kinabuhi. So even this COVID places us no, wala man kita ni gi-expect tanan, pero it taught us kung unsa gyud kamaayo ang Ginoo. Pero kani po niya pandemic kay naghatag sa ato ag mga kagool at the same time mga worries gyud nato, Claire. So naba kay worries, Claire, during this pandemic? Yes, I have lots of worries. Dagan kay kog at what ifs. So, but in that what ifs, Claire, no? So, pasalamat ta sa Ginoo kay gaka-strengthen ang ato ang faith gyud diha sa iyaha. Yes. That it reminds us that even in a little things, we must be grateful and thankful diha kang Lord. Kay until now, Claire, buhi pagyapon ta og atong tagsa-tagsa ka pamilya. Ug padayon gyud ang ato ang wala na stop ang fellowship nato no sa pag-meet up sa mga wider group, maka-meet up gyapon ta sa ilaha via conference call, messenger, Zoom or Google Meet. So for all this happening sa 2020, dapat mapasalamaton ta diha sa ato ang buhi nga Dios. And now, let us all together give glory to God For all that He is and for all that He has done. So this time, gihangyo na ko ang tanan sa pagtindog o atong daygon ang ato ang buhi nga Dios. Mayang adlaw, agam na mo sa pagdaig sa tumbuhi nga Dios. Paliw ko sa pagtindog. Atong daygon, sayawan, awitan ng atong buhi nga maan. Tara, atong daygon siya.
pagkausap. Usa, singin, singin, singin og hallelujah. Sayaw, sing sayaw, sayawin sila. Lukso, sing lukso, lukso sa kalipay. Ang akong Diyos, wala'y pagkausap. Usa, singin, singin, singin og hallelujah. Sayaw, sing sayaw, sayawin siya. Lukso, sing lukso, lukso sa kalipay. Ang akong Diyos, wala'y pagkausap. Usa, singin, singin, singin og hallelujah. Sayaw, sing sayaw, sayawin siya. Lukso, sing lukso, lukso sa kalipay. Ang akong Diyos, wala'y pagkausap. Ang akong Diyos, wala'y pagkausap. Ang akong Diyos, wala'y pagkausap. Ang apo Diyos ang kialagaran mo na pagkausap. Salamat Ginoo. Tanang magkasimba, diha kami mo, O Diyos. Kami tanang mag-aawin, diha kami mo, O Diyos. Sa kabukiran man o kapatagan, silahan ka sa tanang nilalang. Tanang tribu magadayin, diha kanimo. Tanang dila magasugid, nga ikaw si Jesus. Ang tanang naman magaluhod sa imong kahalangdon. O Diyos sa katribuhan, huwag ka nasurahan. Simbahon ka sa walay katapusan. Kaming tanan magasimba, diha kanimo, O Diyos. Kaming tanan mag-aawin, diha kanimo, O Diyos. Sa kabukiran man o kapatagan, simbahon ka sa tanang nilalang. Tanang tribo magadayin, diha kanimo. Tanang dila magasugid, nga ikaw si Jesus. Ang tanang naman magaluhod sa imong kahalangdon. O Diyos sa katribuhan, huwag ka nasurahan.
Kanang tribo magdadaig, diha kanimo. Kanang di na magasugid, nga ikaw si Jesus. Ang kanang naman maghaluhod sa imong kahalangon. Huwag sa katibuhan, huwag ka nasulan. Simbahon ka sa walay katapusan. Yes, Lord. Simbahon ka, O Diyos, sa walay katapusan. Isang ka ng Ginoo sa situation ko. Nasayad mo Ginoo nga lahat ka. Imo din ipadama ka namo ang iyong pagmamahal, Lord. Kanang tribo magadaye, diha kanimo. Tanang dila magasugid, nga ikaw si Jesus. Ang tanang laman magaluhod sa imong kahalangon. O Diyos sa katibuhan, huwag ka nasulan. Simbahon ka sa walay katapusan. Tribo magdadaig, diha kanimo. Tanang dila magasugid, nga ikaw si Jesus. Ang tanang luman magaluhod sa imong kahalangon. O Diyos sa katibuhan, huwag ka nasulan. Simbahon ka sa walay katapusan. O Diyos sa katibuhan, huwag ka nasulan. Simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka sa walay katapusan. Simbahon ka sa walay katapusan.
it is yours, O God. Be glorified and be magnified in our midst. In Jesus' name, amen and amen. Let's give God a mighty clap of praise. Maayong adlaw sa inyo ang tanan, maayong adlaw higala. Nagapasalamat ko karong adlaw sa atong Ginoo tungod kay gitagaan sa tag isa ka chance, isa ka pribilehiyo nga makatuon na pud kita, makastudy ta sa word ni God karong adlaw. Ready na ba mo? Handa ka na ba? Game ka na ba para sa ato ang pag-study sa pulong sa Ginoo? Murag dili pa man. Tindog gikan sa imong kama dira. Lingkod, ayaw higda kay makatulog yun ka for sure. Sige, ulaton ta ka. Okay, game na. Yes, game na. So usab, maayong adlaw sa imuha dira. Higala, maayong adlaw sa atong mga churchmates sa Golden City Alliance Fellowship. Dili man siguro bago sa ato tanan no nga karong year 2021. This is a year of tragedies. No, una ang COVID-19 pandemya karong tuiga. Wala ta naka-experience uging ani ever since. Pero karon naka-experience na gyud ta. Grabe ang gidala nga problema aning COVID-19, daghan mga businesses nga nanira, daghan mga schools nga murag naglisod sa mga students, daghan ta nakakita sa news nga mga bata nga naghila kay gusto lagi daw sila muadto sa ilang school again and so on and so forth. Daghan pod mga workers nga nawad-an yung mga trabaho. Luoy gyud baya kaayo ang mga katawhan nato karon nga nag-COVID-19. Pero karon nga tuig po dili lang man ang COVID-19 ang tragedy nga niabot sa atoa. If you can remember in January, I think January 12 this year, nibuto ang Taal Volcano. Diba? Murag pila to ka weeks nga nag-alboroto, nagbuto day after day na. In fact, makaingon ko sa inyo nga naka-experience ko sa ashfall aning Taal Volcano. Kay adtong time nga nibuto ang Taal Volcano, naad na ako dadto sa Manila. And then pauliay na ko adto nga time, nana ko sa airport go dadto nga time, nikalit man, naghulat ako dadto sa ilang mga benches dadto. And then, nikalit man hinuon og ingon nga, sorry, your flight has been canceled. And kung ano kaha. Then, gi-check na ako, tungod di ay aning ashfall nga gidala sa pagbuto sa Taal Volcano. So, ang naitabo adto kay, niatudahin ko sa ticketing office. Pag abot na ako sa ticketing office, agoy taas man kay ang pila dadto. Pero, nipila gyapon ko kay magpa-rebook lagi ko. So, ako na-rebook kay the next day. The next day, nagpa-rebook ko sa flight para sa next day. Pag abot na po sa next day, agoy, wala man yun gihapon, na-cancel gihapon ang flight. So nagpa-rebook na po ko another time. Pagka next day na po na flight, pag abot na ko dato, hapit na yun ang boarding time, walay cancellations. So nidiretso ko dato sa bench na po, sa waiting area, dato sa akong gate, boarding gate. Pag abot yun na ako dato, nakita yun na ako sa TV. Atong TV bitaw kung asa i-display, kung on time ba ang flight or whatever, cancel ba. Pag abot yun ako dato, kita yun ko, nikalit og change. From on time, nahimo siyang canceled. Agoy, murag, ingon ko na, murag pila na ko ka-days diri sa Manila. Akong trabaho dadto sa Cagayan, ambot na lang unsay nahitabo. So akong gihimo kay, tungod wala naman yun ko'y choice, kay pag abot na ako dadto sa ticketing office kay, wala nag-give flights to Cagayan for the next few days. Inko, dili pwede nga, nara ko sa Manila. So akong gihimo, nag-book og flight from Manila to Iloilo and from Iloilo to Cagayan. Ingana ang nahitabo. Nya, pag-abot na kog Iloilo, nakita pa yun na ako ang isa na ko ka-classmate nga, nagpuyo na sa Vietnam. Yung siya nga, mawag po na hitabo sa ako, dili ko kaagi sa Manila kay tungod sa Taal. So niagi kog Iloilo. So from Vietnam daw siya, nag-Hong Kong pa siya, Iloilo, then Iloilo, Cagayan. So nagdungan mi sa flight. So akong point diri is, daghan kaayog mga aberya nga nahitabo tungod aning pagbuto sa Taal Volcano. So di ba, 2020, ang COVID-19, naapa ang pagbuto sa Taal Volcano. Unya, kabalo ba kamo nga karon sa Africa,
na ay mga locusts dadto. Locusts. Katong amot sa Bisaya sa locust, murag squid man tayo na, locust man tayo na, no, locust, kanong mga murag grasshopper good, katong naa sa plague during the time of Moses. Nag-swarm ang mga locust karon nga murag wawala na gyud ang sun, dili na makita ang daylight, even the moonlight sa trees. Makita niyo sa picture, gi-cover na ang mga branches, ang trunks and everything sa ang land, gi-cover na gyud sa locust. So grabe gyud kaayo karong panahon na, no? And to make matters worse, karon nga tuig gibisita ta sa aliens. Kani, tanawang picture, di ba? O, alien na siya, dato sa RC Cola nga commercial. So, joke ra na siya, no? Wala yung aliens karong di ta kabalo, pero ang point na ako diri is, this year has been a weird year, has been a year full of surprises, has been a year of devastation. I think that's the word. Devastating ang tuig na kini. Mo na nga, daghan sa ato ang makapangutana, is this the end of days? Is this the end of days? Mo na ba kini ang kahumanan sa atong kalibutan? Is this the end of days? The end of the world? The end of the age? Mubalik kita sa atong series na kita karon sa Matthew chapter 24. For the past few weeks, nag-talk ta about sa Matthew 24, which is called the Olivet Discourse. Discourse meaning talk ni Jesus, murag nag-teach siya ani. Olivet because Jesus was teaching in the Mount of Olives. So Olivet Discourse. During sa Olivet Discourse in Matthew chapter 24, the disciples asked Jesus, nidul sila kan Jesus, ingon sila nga, Lord Jesus, when is the time coming? Kanus aman gyud ang time. Ang pasabot nila ani kay kanus aman gyud Lord Jesus nga ikaw mahimo nag yung hari. Kay di ba sa una sa time ni Jesus, sa time sa mga apostles, ang si Jesus was dili man siya ingon nga ako mahimong hari karon, wala man siya nag-take over sa Roman Empire. Moto nangutana iyang mga disciples, kanus aman gyud Lord nga mahimo kang Lord of Lords, King of Kings, nga ikaw na gyud ang maghari diri sa kalibutan. And this is where chapter 24 revolves. Gi-answer ni Jesus kung kanus-a ang end of days, kung unsay may tabo sa end of days or sa second coming niya, o kung paunsa siya muabot diri sa kalibutan sa second coming niya. So atong i-discuss again sa mga na-discuss sa una sa atong mga pastors. Ingon sila nga, there will be signs of the second coming. Na ay wars, rumors of wars, na ay false prophets, unsa pa ilain, famine, ang believers kita na ay uban sa atoa nga ang atong love towards one another mag-grow cold or basin mga wala gali. So these are the signs of the second coming of Jesus Christ. Giingon dayon ni Pastor David last week na there will be a time of tribulation. And wala na siya nagdwell kung kansa maning rapture. Will it be before kaning rapture makot up ta sa air, muadto ta sa langit diretso nga mukalit lang tagkawala. Yun si Pastor David na daghan kaayo ang debates about this, kung kanus agyud ni mahitabo ang rapture. Will this be pre-tribulation? Before tribulation? Will it be in the middle of the tribulation, katong kalisod? Or will it be at the end of the tribulation? Daghan gyud kaayog debate ani, mag-away-away na gay mga scholars tungod ani. So wala na siya nigdwell last week kung asa gyud ang rapture ana, but more on nagdwell siya sa hope nga anaa kang Jesus Christ even in the midst of tribulation. Daghan gyud pangutana about aning end times, eschatology ang tawag ani. Daghan kaayo ta pangutana. Ang uban mangutana nga literal ba ang end of the world? Literal ba ang mga giingon sa Bible or metaphorical lang ning mga gipangingon sa Bible?
Kay, di ba sa una, ingon si Paul, ingon si John, ingon ang mga apostles nga, the end is near. The time is near. Pero pila naman gud na katuig, 2,000 years, almost 2,000 years ago na to nga, the end is near. So basin, ingon ang uban scholars, basin, metaphorical lang ni siya ang end of days nga magbalik-balik ra gyud. Karon nga time na imuabot nga king, na imuabot nga power nga ma-persecute ang mga Christians, mag-grow cold ang love sa mga Christians, na antichrist sa una sa panahon nila Paul, ang ingon nila ang antichrist at those times was si Nero, ang Emperor Nero nga nagsunog sa iyang place sa Rome nga while gakasunog ang Rome kay wala lang nag-enjoy siya. Ingon nila nga si Nero daw ang antichrist. And then pag umanana wala man nag-end of the world. So, adto na sa present age, sa modern times, sa Holocaust, for example, mga 1940s masir ng Holocaust, grabe ang kalisod sa mga Jews. Daghan kay gipang patay nga mga Jews because of the Nazis, because of Hitler. Pero nag-end bang world? Wala man nag-end of world. So, many scholars are saying nga, murag cycle ra gyud ni siya, balik-balik ra ni siya, taman sa point nga muabot ra gyud si Jesus Christ. Wala gyud ta kabalo, which is true, wala gyud ta kabalo, kanus moabot si Jesus Christ, but we know nga moabot yun si Jesus Christ. So, naigayngon nga metaphorical ra ni atong mga end of times nga signs, napoy gayngon nga literal gyud nga mahitabo ni nga mga signs ang sa mahitabo sa end of times. Pero ingon man sad si Peter in 2 Peter chapter 3 verse 1, I think. Ingon si Peter na one day for the Lord is like 1,000 days, and 1,000 days is like one day. Di ba? So kung atong huna-hunaon, basin katong pag-ingon ni Peter, Paul, and all the disciples nga, the end is near, maybe ang near nila kay 3,000 years, 3 days nila is 3,000 years. So naata karon sa ika 3,000 year, or maybe 7 days, kay 7 is a perfect number daw, 7,000 years. We really don't know when the second coming of Christ is or will be. But we know that there are signs of these. And the apostles, the Apostle John as well said that we are living in the end times. Many scholars are saying, pagsugod pa lang atong pag-ascend ni Jesus sa heaven, mao na ang start sa end of times. Maghulat na lang yun ta kung kanus agyod mo abot again si Jesus Christ. So ang pangutana ani karon kay kanus unsay sign sa end of days. Di ba last week ang tribulation ang giistoryahan ni Pastor David. Ang ingon dayon ani sa Matthew chapter 24 verses 29 to 31. In verse 29, ingon si Jesus na immediately, diretso immediately after the tribulation of those days. Kana, moabot na dayon si Jesus Christ immediately after the tribulation. Again, wata kabalo kung 3.5 years ba ning tribulation or 7 years ang tribulation. But Jesus says that immediately, diretso gyud after the distress, after the tribulation of those days, muabot na, mag-second coming na siya. So when? Immediately. Pero ato pong tanawon, unsay scene ani, unsay gakahitabo sa world ani nga time, unsay gakahitabo sa heaven, sa langit, even sa yuta ani nga time before ani nga time nga mag-second coming na si Jesus Christ. Pagtanaw nato dira sa chapter 24 verse 19 gyapon, makita nato na the sun will be darkened. The sun will be darkened. So mawala ang siga sa sun. Wala, ngit-ngit yun. Gibutang po dira nga, and the moon will not give its light. Which is obvious man yun ni siya. Di yun siya maka-give og light. Nga no, kaya wala may sun, di ba? Mag-reflect ra ba ang moon sa sun, sa light sa sun. So, bright yun kay ni si Jesus, no? The sun will be darkened and the moon will not give its light. Bright kay si Jesus. Pero padayon day siya nga, ingon siya na, the stars will fall from the sky and the heavenly bodies will be shaken. The stars will fall from the sky
and the heavenly bodies will be shaken. Kung ato ning tan-awon nga literal gyud siya, daghan man jud kaingon nga literal gyud ang ing-ani nga mahitabo nga mawala ang light sa sun, mawala ang light sa moon, na yung mga stars nga mga hulog, hadlok gyud ni siya nga time. Hadlok gyud. Imagine na walay suga. Imagine ang mga stars, mga hulog lang from the sky. Imagine ang heaven kay na-shake siya murag ambot dili ko ka-imagine gali na. Pero hadlok gyud ni siya nga time. Then, ingon dira, then in verse 30 will appear the sign of the Son of Man in heaven. Pag mudark na gali ang skies, magmawala na ang light sa sun, sa moon, ang mga stars mag-fall na, ang heaven mag-shaken, then makita na dayon nato ang Son of Man. Makita na nato si Jesus Christ coming on the clouds of heaven with power and great glory. Dira mo open ang heavens siguro, mo open ang heavens and then munaog si Jesus Christ, makita nato si Jesus Christ, makita sa mga nabilin ani nga time si Jesus Christ with glory and power naa sa clouds. Murag sa Acts, di ba? Sa Acts chapter 1, if you remember, ang nisaka na si Jesus and then the angels, after nisaka na si Jesus, na idua ka angels, nag-ingon sa mga disciples, nung nagtanaw pa mo, dira, wala naman si Jesus. But He will come back again the same way that He went up on clouds. So pag naog ni Jesus karon sa second coming, naa siya sa clouds. Naay clouds, daghan clouds, makita nato. And Jesus will come down with power and great glory. Power and great glory. Power and great glory. This is very different from His first coming. Kung atong madumduman sa iyang first coming, kay Christmas naman karon, di ba? Sa iyang first coming, He came here as a baby. He was born in a manger. He was born by a woman, a virgin named Mary. Tao, gikan pa siya sa tao ani. He was a humble person when He first came into this world. In fact, gipatay gali siya sa cross, diba? It's humility. But at the second coming of Jesus, we will see that He will come with great power and great glory. Grabe, no? You know what? Para ma-picture out ni nato, mas ma-picture out pag yun nato ang say may tabuan ng second coming, adto nato ang Revelation chapter 19 verses 11 to 21. Giingon sa Revelation chapter 19. Yun siya na, si John ni siya gasturya, I saw heaven standing open there. And there before me was a white horse. So si John, sa dream man niya, mo niyang prophecy sa book of Revelation. By the way, Revelation ni siya, walay S ha, Revelation. Kaya ang real title yun ang Revelation kay The Revelation of Jesus Christ. So dili siya Revelations of Jesus Christ. So sa Revelation, ingon si John na nakita niya ang heaven nga nag-open. Pag-open sa heaven, naog ang white horse. Na white horse nga ni gawas. Whose rider is called Faithful and True. Si Jesus ang gasakay aning white horse. Pero anong white horse man? Unsay significance anang white horse nga na? You know, in the Roman time, ang white horse mao ni ang ginasakyan sa mga generals. For example, mag-battle sila mo adto sila war. Pag human nila war, pag ma-victorious kining mga generals, kining army, na ay parada dayon ana. Magparada sila, ang first nga mo nga ipaparada kay ang mga loots, ang mga sa tawagan na mga gold, tanan ilang mga nakuha from the war. And then next nga mo parada katong mga nadakpan nila nga mga soldiers sa pikas sa ilang kalaban. Ang next dayon ana kay ang general or kung kinsa may nag-lead adto nga war. Ang kani nga general gasakay siya og white horse. So the white horse here in Revelation tells us that this is victory. That the person
who is riding this white horse, the one who is called faithful and true, Jesus Christ, is victorious. Makita nato ang victory ni Jesus just by Him riding the white horse. Pero dili lang kana. Ingon sa Revelation chapter 19, ingon siya, with justice, He judges and wages war. Balik ta sa Christmas scene, nativity scene, humility, saving. O naagianhin ni Jesus sa iyang first coming. Yanhi siya para mag-save og people. But now, in His second coming, He comes to wage war and to judge those who did not believe in Him. Muna, end naman ni siya. End na. Wala na chance for those people nga nabilin nga mag-repent pa sila. So pag abot ni Jesus sa second coming, mag-judge na lang siya o mag-wage war. Pamatyon niya ang mga nangabilin diri, ipanglabay sa lake of fire, of sulfur. Ingon din siya na, sa Revelation, continue nga, His eyes, the eyes of Jesus are like blazing fire. Blazing fire, gasiga. May imagine ninyo nga, gasiga o fire ang iyang eyes. Imagine again na ang scene nato at this time. Walay sun, walay light sa moon, ang mga stars nangawala na, kay nanga-fall naman sila, ga-shake ang heaven, and then na ay white horse and ang iyang rider nga si Jesus ni gawas, and then makita nimo nga gablaze ang mata ni Jesus Christ. Hadlok kay ni nga time murag sa horror movies raman nato nagakakita ing ana nga scenes. Pero karon at this time there is a second coming of Jesus, makita gyud sa tanan tao ang ingani nga scene. At this time, for those who did not believe in Jesus, this is a frightening moment. But for those nga nagbelieve kang Jesus Christ, this is a moment of vindication for them. A moment nga i-reward na sila ni Jesus. Continue din ang Revelation. Ingon siya, on His head are many crowns. Weird yun kay ang look ni Jesus ani, no? Eyes blazing like fire. Many crowns sa iyang head. Nadain siya name written on Him that no one knows. Unsa man nga name? That's it. No one knows but Himself. He's dressed in a robe dipped in blood, and His name is the Word of God. This tells us nga, si Jesus gyud ni. Walay lain. Si Jesus gyud ni ang nag-second coming. And He has come to wage war against those unbelievers. Pero ang next dayon, ingon nga, the armies of heaven are following Him, riding on white horses and dressed in fine linen, white and clean. Many scholars are saying nga, apil ang mga na-rapture, aning nga time, apil aning armies of heaven. Mga angels, apil aning armies of heaven. Ganun na army, kay, again, this is war. This is war against the unbeliever. This is war against the Antichrist. This is war against the false prophet. This is war against the beast. This is war against Satan. So naay army tungod kay war man siya. And then it continues that coming out of the mouth of Jesus is a sharp sword. Grabe, blazing fire, naidaghan crowns, naimugawas nga sword sa baba. Weird yun kayo ni nga sino nga to strike down the nations. Katong mga unbelievers, katong mga rulers nga nag-wage war against Jesus, against God, He will strike them down. He will rule them with an iron scepter. He treads the winepress of the fury of the wrath of God Almighty. Ang pasabot ani, iyang tumban ang tanan ng mga kaaway. Tanan iyang mga kaaway, mga matay ani nga time. And on His robe and on His thigh, sa iyang paa, makita nato ang name nga written, King of Kings and Lord of Lords. Mo niyang pangutana sa disciples, Jesus, Lord, Rabbi, kanus-a man gyud ang time nga ikaw mahimo na gyud fully King of Kings and Lord of Lords. And this is the answer of Jesus Christ. At my second coming, I will be the King of Kings
fully in the Lord of Lords. Grabe, no? Pero wapag yun na humandira. Padayon ang revelation, si John, ingon siya, I saw an angel standing in the sun who cried in a loud voice to all the birds flying in midair. So niabot ang angel, nagsagit siya sa mga birds, gitawag niya ang tanan birds, ingon siya nga, gather here, hali mo tanan dire, kay nga no, naaywar nga mahitabo karon ang mga matay ng mga unbelievers, those people who are against God, who are against Jesus, inyo silang panganoon. Indo raw, come gather together for the great supper of God, so that you may eat the flesh of kings. Waning mga unbelievers, mga gahed, generals and the mighty, of horses and their riders, and the flesh of all people, free and slave, great and small. Then I saw the beast and the kings of the earth and their armies gathered together to wage war against Jesus. But the beast was captured, and with it the false prophet, the Antichrist, who had performed the signs on behalf of the beast. Ang beast ug ang false prophet, the two of them were thrown alive into the lake of burning sulfur. The rest were killed with the sword coming out of the mouth of the rider on the horse. And all the birds, katong gipangtawag sa angel, all the birds gorged themselves on their flesh. Wow. Imagine na lang no nga, ayaw lang mo paminaw sa ako Imagine na gyud ni nga scene nga natig-away sila with Jesus, pero nangapildi sila, ilang mga bodies naa sa ground, and then the birds ni gather dira sa ilang mga bodies, gipangkaon sila. Pero grabe kaluod. Kung alive pa ka ani nga time, I don't think kung napay unbeliever diri, wala na'y buhay ani nga time, kay gipangkaon na sila. And gipanglabay sila sa lake of burning sulfur. Mao di ay na nga kung mubalik ta sa chapter 24 of Matthew, ingon dira sa verse 30, after the Son of Man appears, verse 30 says, and then all the peoples of the earth will mourn. They will mourn when they see the Son of Man coming on the clouds of heaven with power and great glory. They will mourn, magluksa sila. Kani nga time, pag abot sa second coming ni Jesus Christ, pag munaog na si Jesus Christ, manghilak ang mga tao, daghan magsagit-sagit, wala na sila'y mabuhat, ilan na lang i-curse si Jesus, wala na yun sila'y mabuhat, ani nga time. Dili na sila makarepent ani nga time because the time is now done. Over na. Gitagaan na sila chance ni God, but wala sila nagrepent, wala sila nagbelieve. So at this time, wala na yun. This will be a time of mourning. This will be a time of judgment for them. Mosa na, nga ingon ni Peter, na maybe, maong dugay kayo ang pag-come ni Jesus Christ, maybe maong dugay kayo ng the time is near, because gahulat si God. God is patient because He does not want anybody to perish. So gahulat siya sa tanan tao nga magrepent and magbelieve in Jesus Christ. Gahulata siya, patient. But at this time, second coming, wala na. Hurot na ang patience ni God. Pamatyon na niya ang iyang mga kaaway, ang iyang mga kalaban. And the people will just say, curses against Jesus Christ. In fact, in Zechariah, this prophet said na some people will just want nga matabunan na lang sila og rock or madaganan sila sa mountain because they don't want to see the Lord Jesus coming with great power and great glory. This is a time
of mourning and a time of pain. I don't know kung unsa nga pain ang pinaka-painful gyud na imong na experience. Pero this is painful. Kani gyud nga time very, very painful. Di gyud ta ka-imagine. Kay grabe ang morning mo, tanaw ka sa imong left side. Pag tanaw nimo gahilak ang tao sa imong right side, gahilak pud. Mutanaw ka sa layo, gahilak. Mutanaw ka sa layo padadto. Gasyagit, ga-curse kang God. Everywhere you can just hear the wailing, ang paghilak sa tanan tao because this is the time of mourning and the time of pain. You cannot imagine this time. And you do not want to be present there at that time. Hadlok, no? Hadlok ang second coming. Hadlok ni siya para sa mga unbelievers. But there is good news na ay maayong balita. Verse 31 says, God will send His angels with a loud trumpet call. Trumpet call, which means mag-gather ang mga tao. And the angels will gather His elect. Kisa ning elect? Kani ang mga chosen people ni God. Kani ang mga believers. Not just the Jews, but also all those who believed in Jesus Christ. They will be gathered from all the corners of heaven para i-reward sila ni God. That is the good news. If you are a believer of Jesus Christ, then dili ka moagi adtong patyon ka ni Jesus sa iyang armies, but instead, reward ang ihatag sa i-vindicate ka ni Lord Jesus. So ang question here is, asa man ka? Asa ka na side? Na baka sa side sa those who will be judged, those na in the end of age kay maghilak, mag-curse na lang kang Jesus kay wala na may time to repent, wala na time to believe. Maghilak na lang yun ka, wala na kailain mabuhat, maghilak na lang yun ka. Or will you be on the side of those who believed in Jesus and will be saved from those days, from the judgment of Jesus Christ? It's your choice, higala. It's your choice, my brother, my sister. Kung naapakadadto sa side sa wala pa nag-believe, it's time to put your trust in Jesus. Karon ang panahon para ibutang nimo ang imong pagtuo diha sa Ginoong Jesucristo. Let us pray. Lord Jesus, kabaluman yun mi nga makasasala kami. O kabalo ko, Lord, nga wala ko nagtuo sa imuha. Nag-live lang ko sa akong life na as if ako ang Ginoo, walay lain Ginoo. Ako ang magbuot sa akong kinabuhi, dili ko magpabuot sa imuha. Pero karon Ginoo, karon Jesus, I acknowledge nga ikaw gyud ang Ginoo, ikaw gyud ang Lord of Lords, ikaw gyud ang King of Kings, ikaw gyud ang manluluwas ug pwede ko nimo luwason. Maong karon Ginoo, akong ibutang ang akong faith sa imuha. I trust you. I believe that you are my Lord and my Savior. Help me, tabangi ko Ginoo, nga magkinabuhi na alang sa glory of the Father. Lord, we pray that during this time where a lot of people are having a hard time, daghan ng wadaan og trabaho,
Daghan businesses nga nag-close. Daghan wala nakasulod sa eskwela. Daghan walay makaon. Kini nga panahon sa kalisod, Ginoo, we pray that we will not put our trust somewhere else, but we will put our trust in you, knowing that you have overcome the world. Dili lang ang mga sakit, Lord God, ang imong gi-overcome, but ang world mismo ang imong na-overcome. We pray, Lord, nga imo ming i-guide throughout this hard time. We pray that you will lead us through this hard time. And we pray, Lord, that our faith will not falter. Our faith will stand. Our faith will be with you throughout this time. Lord, we pray for our country. We pray na imong giyahan ang anong mga leaders. We pray that this COVID-19 will end as soon as possible. We pray that there will be no more deaths in our country, but your will be done. Lord, we magnify you, we bless you, we glorify your name. In the midst of joy, in the midst of sadness, in the midst of happiness, in the midst of trials, we just glorify you because all glory belongs to you. In Jesus' name we pray. Amen. So, good morning or good afternoon sa inyong tanan, no? Depende sa unsa mo na service nagtan-aw, no? So karon kay task ko na mag-share sa ako ang testimony about tithing, no? So before anything, ako dai si Stephen ako, no? 20 years old, single, no? Not ready to mingle pa. Yeah, pero no, na growing up, no, Catholic magid ko nagdako ko, no, before ko na born again Christian. And so ang concept sa tithing or kanang quote-unquote pag-offer, no, sa kwarta kay dili gid siya inana ka alien, no, or foreign sa ako na kahinumdum pa ko atong gamay pa ko, mga 10 years old man siguro ko or 12 na pag-abot sa offering box, no, na wala mo ko'y kwarta lain except 5 pesos. So ang gibuhat na ako, nagbuhat ako 5 pesos pero nagkuha pod ko og 4 pesos dayon. Balik gisuklian bitaw na ako kay piso ra akong gi-offer ba. You know, so bugoy-bugoy pud day pud ta pagkatong bata ta, no. So karon na dako-dako na ta na realize na gyud nako ang concept yun, no, or ang essence yun sa tithing, no, na it's not about money, no. It was never about money and it will never be about money, no. It's about our obedience to God. No, God calls us to be obedient in every aspect sa atong life, be it spiritual, physical, mental, and even, no, financial. That's where tithing comes in. Now, I'll be honest, no, straight up na I grew up well off, no. So that means na wala gyud ko naglisod in terms of financial. So growing up na inculcate yun na or nabutang gyud na sa ako na mag-tithe yun, no, na at that point na dili kay siya dako sa kuha, no. So pero kung nakoy nakuha na lesson ato sa pag-tithing nako na it wasn't about giving money again, no. It was about having the opportunity to grow in Christ, no. It's a command gyud, no, sa Bible na to tithe, no. It's not about the money. God does not need your money, but God needs your obedience. So as I grew in Christ, no, sa aspects sa akong life, that's what I've really learned, no. And as I'm growing up now, I'm starting, well, not really earning my own money, no, pero scholar man ko, so ka-receive na ko og kwarta, no, binayaran ako sa gobyerno, pero wala na ko'y hinatagan di ka kung magpapa, no. So more or less dili gyapon ka siya sakit sa akong bulsa, pero at least nag-start na bitaw dara na since sa bata pa ko nag-tithe ko, na develop na ko ang habit of tithing, no, and that obedience gyud to tithe. And so if anything, no, sa kaning testimony nako, if naamoy gusto na ko naamoy makuha sa akong testimony, no, it's this one thing, you know, simple gyud kay siya na one thing. In times of our hardest, no, in life, no, in our hardest times, no, sa panahon nagalisod gyud tag maayo,
mao gyud ang panahon na mo trust kita samot kang God, no, in every aspect sa atong life, be it spiritual, physical, mental, and of course financial. Thank you. Ano na kita sa atong pag-ampo sa atong mga kabatanunan o sa mga single adults sa atong simbahan. Nasayod kita unsa ka importante nga ang atong mga batanon o mga single professionals magapadayon luyos ini nga pandemic sa paglakaw diha sa kabubuton o sa mga mando sa Dios gikan sa iyang pulong. Busa angay gayud nga ato silang ampuan. Mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios, nagapasalamat kami nga itagaan mo kami higayon nga makatipok ilabi na ang among mga kabatanunan nga nagsaulog karon sa Inside Out Sunday o panagtigom especially sa mga young people o mga young professionals namo sa simbahan. Salamat nini nga oportunidad o salamat sa higayon nga kami makahatag pinaagi sa imong grasya Ginoo og blessing kanila. Lord, among giampo nga ang among mga batanon, ang among mga young adults, Lord, tubo gayud diha sa imong kabubuton. Nga sila magalakaw nga puno sa imong kaalam nga sama sa pagtubo ni Ginoong Sus samtang batanon pa siya nga siya nagatubo sa kaalam, sa kadak-on o sa pagkahimuot diha kanimo. Busa mausab kini among giampo alang kanilang tanan o Dios. Ang pag-ampo nga tagaan nimo sila mga higala usab nga maalamon ug dili sila maadto sa dili maayo nga dalan. Nga sila magalakaw kauban ang mga higala usab nga gusto makaila kanimo o Dios. Gusto mo tubo diha sa imong kabubuton. Amo silang giampuan karon Dios, amo silang tugyan diha kanimo. Among pag-ampo Ginoo nga imo silang proteksyonan. Tagaan nimo silang igo nga covering o Dios. Sila mahilikay gyud sa tanang mga kadautan ug mga katalagman. Apan labaw sa tanan ang pag-ampo o Dios nga tubo sila diha kanimo nga pangita gyud sa imong plano sa ilang mga kinabuhi. Ug nga Ginoo mahimuot sila sa imong mga plano tungod kay kini alang lamang sa ilang kayuhan. Salamat Ginoo sa among nadungog nga kadaghanan kanila gapadayon Ginoo sa pagsimba, pagdayeg o pagtuon sa imong pulong.
Apan nasayod kami Ginoo nga aduna kami kaaway. Ubusa among pag-ampo karon nga buntag ug karon nga hapon ug sa matag takna sa among kinabuhi nga sila magapadayon gayud o Dios nga magalakaw nga puno Lord sa imong proteksyon, sa imong kaalam ug sa imong gahom. Salamat nini nga adlaw nga kami makadumdum magahatag kanilag igong pasidungog karon nga buntag ug karon nga kahaponon. Salamat o Dios kining tanan among giampo ug gipasalamatan sa ngalan ni Hesus. Amen ug amen. I'm coming back to the start where you found me. I'm coming back to your heart. Now I surrender. Take me. This is all I can bring. I'm coming back to the start. Our God is freedom, and here we feel your heart beat for us. Take me. This is all I can bring. You never stop loving us, no matter how far we run. You never give up on us. All of heaven shouts, let the future begin. Let the future begin. Take me. This is all I can bring. You never stop loving us, no matter how far we run. You never give up on us. All of heaven shouts, let the future begin. I feel alive, I come alive, I am alive on God's great dance floor. I feel alive, I come alive, I am alive on God's great dance floor. Okay. So aniya na karon kita sa paghinapos sa atong panimbahon karon nga adlaw. Nagapasalamat kita nga daghan ang ni tambong karon nga kabuntagon. Salamat sa atong mga batanon nga iduyog kanato gayud sa pagsimba sa Dios. O karon atong gipasalamat usab sa pulong sa Dios nga atong nadawat, ang atong pag-ampo, atong paghinaot nga kita magapadayon gyud sa pagtuman sa imong pulong. Magampo kita. Ginoo, salamat sa nining panimbahon karon nga buntag. Salamat nga ikaw nagauban gid kanamo ug kanamong tanan. Salamat nga ikaw nagatudlo kanamo pinaagi sa imong pulong, pinaagi sa
mga kanta nga among giawit ug sa tanan nga among gibuhat karon nga adlaw, among pag-ampo nga nahimud kay unta ikaw o Dios. Lord, sa among biya nini nga balay alampuanan, among pag-ampo nga ikaw magauban sa matag usa, ikaw magapanalangin, magaproteksyon, magahatag sa imong kadasig nga imong napaambit kanamo pinaagi sa imong pulong. Ginoo, amo kang gihimaya o gipasalamatan. O karon, ang gugma sa Dios nga Amahan, ang grasya sa Ginoong Hesukristo, ug ang pakigdait sa Balang Espiritu, magauban unta kanamo hangtod sa kahangturan ug ang tanan miingon. Amen. Og amen.